Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Welcome sa akong advanced course nining akong channel. Hinapon tabay, nining lisuna atong estudyohan ang mga special, honorific ug humble verbs nga gamiton imbis sa ilang mga neutral forms. Mga common kaini nga mga verbs sa hinapon. Yoroshi desu ka? Hajimemashou! Reviewon talang kadiyot ang atong backgrounder sa leksyon 97. Diin akong gipaila-ila kaninyo ang mga honorific ug humble speech. Atong nahisgutan nga gamito nato kini isip respeto sa mas taas kanato o kung nakig-istorya tag customer, nang-apply trabaho o kung gusto lang gyud ta nga matinahuron kaayo paminawon. Og para makasulti tag honorific ug humble styles, mogamit tag kombinasyon sa upat ka estratehiya. Pirmiro ang pagbutang og prefixes o kaha-go sa mga nouns nga nahilambigit sa naminaw, sa tawo nga imong gisultian o kaha ang imong gihisgutan nga imong girespeto. Ato kining natuki sa leksyon 98. Ang ikaduha kay ang pag-conjugate sa mga verbs ngadto sa ilang honorific ug humble forms ug ato naning naestudyohan sa miaging leksyon 99. Ang ikaupat kay ang pag-ekspresar sa mga ordinaryong aksyon isip paghatag ug pagdawat sa aksyon nga ato nang natanaw sa leksyon 70. Ang ikatulong estratehiya kay ang paggamit og mga special honorific ug humble verbs imbes sa ilang mga neutral forms ug kinahanglan kining buhaton para sa mga 15 nga common kay nga mga Japanese verbs lamang. Mao ni atong tukion niining lisona, leksyon gatos. Pues ato nang sugdan. Kini ang mga common nga verbs nga adunay special honorific ug humble versions sa hinapon. Ang mubuhat, moadto ug moari, ako ning giusa kay parehas ni silag honorific ug humble versions. Moeksistir, animate, para sa mga tao ug hayop. Moeksistir para sa mga butang ug tanom. Ang verb to be. Mutan-aw, mangutana, mosulti, mohatag kanako, lain ning number 9 ug number 10 sa hinapon. Modawat, mukaon ug moinom, gidungan pud ni nako kay parehas ni silag honorific ug humble forms. Mamatay, mahibaw, ug mosulob. Sa sunod nga mga slides, atong tukion ang kada usa niini ug aduna tay mga ehemplo nga sentences. Ang verb nga mobuhat, ang neutral form niini kay suru. Ang honorific kay nasaru, ug ang humble form kay itasu. Ang numero tapad sa verb moindikar sa verb category aron kahibaw ka unsaon pag-conjugate. Ang 3 kay irregular verb ug ang 2 kay last hiragana changing verb ug ang 1 kay root dropping verb. Ang nasaru usa ka irregular verb ug mo-conjugate kini sa formal form isip nasaimas. Atong ehemplo, duha ka propesor parehas og rangko kauban sa usa ka research. Ang ilang respeto sa usag-usa klaro sa ilang sinultian. Mangutanas Professor A kang Professor B gamit ang honorific style. Sensei, kenkyu no kekka wa dou nasaimasu ka? Sensei, kenkyu no kekka wa dou nasaimasu ka? Professor, unsa may imong buhaton sa resulta sa imong research? Tubag si Professor B gamit ang humble style. Kaigi de happyo itashimasu. I-anunsyo ko ang resulta sa konferensya. Ang moadto, neutral niini kay iku. Moari, neutral niini kay kuru. Kining duha ka berba kay parehas og honorific ug humble forms. Para sa honorific, aduna tay duha ka verb. Ang pirmiro kay irasyaru, nga usa ka irregular verb nga mo-conjugate ngadto sa irasyaimasu sa formal form. Ug ang ikaduha ka verb kay oide ni naru.
Ang i-conjugate ngadto sa ubang tense o modality kay ang naru. Ang humble form sa iku o kuru kay mairu. Mairu. Karon, unsaon nimo pagkahibaw kung moadto ba o moari? Kana magdepende sa konteksto sa istorya. Ehemplo, ang sekretarya sa ospital nag-follow up sa mga doktor bahin sa ilang parte. Gamit ang honorific, nangutana ang sekretarya sa usa ka doktor. Sensei, konba no party ni irashaimasu ka? Sensei, konba no party ni irashaimasu ka? Dok, moadto kas party karong gabi? Ang mga doktor sa Japan tawgon og sensei, parehas sa mga maestro, isip taas nga respeto. Karon tubag ang doktor gamit ang humble form. Mairimasu. Mairimasu. O, moadto ko. Karon bisag taas og rangko ang doktor kaysa sekretarya, migamit ang doktor og humble form isip respeto sa administrasyon sa ospital. Ang sekretarya pwede pod moingon og oide ni narimasu. Pangalitan, pagpasabot moari. Sensei, konba no party ni oide ni narimasu ka? Sensei, konba no party ni oide ni narimasu ka? Dok, moari kas party karong gabi? Mairimasu. Mairimasu. O, moari ko. Mo-existir para sa animate. Pangalitan, tao o hayop. Ang neutral kay iru. Ang honorific kay parehas gihapon. Irasyaru. Irasyaru. Og oide ni naru. Oide ni naru. Apan ang humble form kay oru. Oru. Si Professor A nanawag kang Professor B sa iyang opisina apan ang nakatubag ang sekretarya ni Professor B. Ingon si Professor A gamit ang honorific. Sumimasen, Tanaka sensei wa irashaimasu ka? Sumimasen, Tanaka sensei wa irashaimasu ka? Tabi, anaa bas Professor Tanaka? Tubag ang sekretary gamit ang humble form. Hai, orimasu. Shosho omachi kudasai. Hai, orimasu. Shosho omachi kudasai. Oh, naa siya. Kadiyot lang ha. Mo-existir, inanimate, para sa mga butang o tanom. Ang neutral form kay aru. Ang honorific o humble forms sa aru kay parehas ra. Gozaru. Gozaru. Nga usa ka irregular verb. Jutay ra gamit ang gozaru ug mo-conjugate kini sa formal form isip gozaimasu. Dili kuhaa ang arigato gozaimasu o ohayo gozaimasu. Ehemplo, usa ka shopper nangutana sa tindira sa department store. Sumimasen, otearai wa doko ni arimasu ka? Sumimasen, otearai wa doko ni arimasu ka? Excuse me, asa man ang inyong banyo? Tubag ang tindira gamit ang humble style. Nikai ni gozaimasu. Nikai ni gozaimasu. Naa sa second floor. Sunod kay ang verb to be. Neutral kay da. Sa Binisaya pa kay kai. Ang honorifics para sa mga tao kay de irasyaru. De irasyaru. Ug para sa mga butang de gozaru. De gozaru. Ang humble form kay de gozaru. De gozaru pod. Usa ka foreign student miduol sa usa ka professor ug polite kaayo nangutana, "Excuse me, si Professor Tanaka ka?" Sa hinapon, "Sumimasen, Tanaka sensei de irashaimasu ka?" Sumimasen, Tanaka sensei de irashaimasu ka? Tubag si Professor Tanaka. Hai, so de gozaimasu ga, dochira sama desu ka? Hai, so de gozaimasu ga, dochira sama desu ka? Oh, ako. Tabi, kinsa man ka? Karon, bisag taas pagrangko si Professor Tanaka kaysa estudyante, tungod kay wa man siya kaila
sa foreign student, humble speech iyang gigamit in kaso di ay og ang foreigner mas taas pa di rangko kay niya. Ang mga Hapon kasagaran mogamit og honorific speech sa tao nga wa pa nila maila-ila. Labi nas mga parte-parte nga wa pa sila naila-ila sa ubang tao. Mutan-aw, ang neutral niini kay miru. Ang honorific kay goran ni naru. Goran ni naru. Ug ang humble version kay haiken suru. Haiken suru o kaha haiken itasu. Haiken itasu. Ehemplo, tindiros usa ka tindahag alahas nang inganyos usa ka customer gamit ang honorific. Kanada-san no dayao goran ni narimasen ka? Kanada-san no dayao goran ni narimasen ka? Mutan-aw kag brilyante gikas Canada? Tubag ang customer. Hai, zehi misete kudasai. Hai, zehi misete kudasai. Oh, kaayo, palihog pakit ako. Ang mangutana o maminaw. Ang neutral kay kiku. Why honorific? O ang humble kay ukagaw. Ukagaw. Ehemplo, sa usa ka conference usa ka audience member aduna pay dungag usa ka pangutana ngadto sa speaker panahon sa Q&A. Gamit ang humble speech ingon ang audience member. Mo hitotsu ukagaitai koto ga arimasu ga. Mo hitotsu ukagaitai koto ga arimasu ga. Aduna ko'y usa pa gyud ka pangutana nga gusto na kong ipangutana nimo. Tubag ang speaker. Hai, dozo. Hai, dozo. Oh, padayon palihog. Ang musulti, ang neutral kay you. Honorific kay osharu. Osharu. Usa ka irregular verb nga mo conjugate ngadto sa oshaimasu. Oshaimasu sa formal form. Ang mga humble version kay mosu. Mosu. O kaha moshiageru. Moshiageru. Hapon og foreign student nagkaila sa usa ka cultural exchange dinner. Nangutana ang Hapon gamit ang honorifics. O namae wa nanto oshaimasu ka? O namae wa nanto oshaimasu ka? Unsa may mongan? Tubag ang foreign student gamit ang humble style. Namae wa John to moshimasu. Namae wa John to moshimasu. Jan ako ngan. Ang sunod nga tuto ka verb kay parte sa paghatag og pagdawat og aksyon og ato na kining natuki sa leksyon 70 og bahin gihapon kini sa honorifics. Ang mohatag. Ang neutral kay ageru. Ang honorific kay sashiageru. Sashiageru. Ug wa kini humble form. Mohatag kanako. Sa hinapon ang mohatag kanako ug mohatag sa ubang tao kay laing-laing verb. Ang mohatag kanako, ang neutral form niini kay kureru ug ang honorific kay kudasaru. Kudasaru nga usa ka irregular verb nga mo conjugate ngadto sa formal isip kudasaimasu. Kudasaimasu ug dirigikan ang kudasai o palihog nga gamiton kung musugo ka og aduna kay hangyo sa laing tao. Ang kudasaru walay humble form. Ehemplo, empleyado nga gitagag envelope puno sa kwarta sa iyang amo nga tag-iyas kompanya. Lipay kay siya ug moingon gamit ang honorific. Kono o kane wa watashi ni kudasaru no desu ka? Kono o kane wa watashi ni kudasaru no desu ka? Kining kwartaha imong ihatag kanako. Tubag ang presidente. Hai, kimi no bonus desu. Hai, kimi no bonus desu. Oh, imo ng bonus. Mudawat. Ang neutral kay morao. Wa ni siya honorific, pero adunay humble form. Itadaku. Itadaku. Ehemplo, promo guy og produkto sa department store nang dani og customer nga moapil og raffle draw. Ingon ang promo guy.
お名前をここに書いていただくと、このプレゼントを差し上げます。お名前をここに書いていただくと、このプレゼントを差し上げます. Kung imong isuwat imong ngan diri, tagaan ti kag regalo. Pero ang literal nga hubad kay kung mudawat ko sa action nga ikaw mosuwat sa imong ngan diri, tagaan ti kag regalo, labing halang don. Murag ingon ana ka polite pagkasulti. Lipay kay ang customer pagkakita sa regalo. Wa steki, itadakitai wa. Wa steki, itadakitai wa. Ninduta gud, gusto ko makadawat og regalo. Mokaon, ang neutral kay taberu. Moinom, ang neutral kay nomu. Kining duha parehas og mga honorifics. Ang honorific kay meshiagaru. Meshiagaru. Og ang humble kay itadaku. Itadaku. Usa ka foreign exchange student nga nag-star sa iyang Japanese host family. Sa sugod sa panihapon, ingon iyang host ma'am, "Dozo, meshiagatte kudasai." "Dozo, meshiagatte kudasai." Sige, kaon ha. Tubag ang foreign exchange student gamit ang humble speech. Itadakimasu. Itadakimasu. Nga maoy greeting sa di pa mokaon sa Japan. Literal nga hubad kay mudawat ko. Laing pagkasulti, mukaon ko. Mamatay. Ang neutral kay shinu. Ang honorific kay o nakunari ni naru. O nakunari ni naru. O kaha o nakunari nasaru. O nakunari nasaru. Why humble version? Sa 2011 nga tsunami nga nahitabo sa Japan, daghang tao nga namatay. Hubad sinapon? 2011年の津波では大勢の方がお亡くなりになりました。2011年の津波では大勢の方がお亡くなりになりました. Mahibaw, ang neutral kay shiru. Ang honorific kay usa ka noun, gozonji. Gozonji. O ang humble version kay zonjiru. Zonjiru. Nga usa ka root-dropping verb. Atong foreign exchange student si John nakagusto ka tempura sa cafeteria ug interesado siya mahibaw unsaon paghimo niini. Busa nangutana siya sa iyang Japanese tutor. Unya gamit siya honorific. Tempura no tsukurikata o gozonji desu ka? Tempura no tsukurikata o gozonji desu ka? Kamao ka mohimog tempura? Tubag ang iyang tutor. Hai, shitteimasu yo. Oshimashou ka? Hai, shitteimasu yo. Oshimashou ka? O, kahibaw ko. Tudloan ti ka? Ang katapusan, musulob ang neutral kay kiru. Ang honorific kay omeshi ni naru. Omeshi ni naru. O kaha, omeshi nasaru. Omeshi nasaru. Why humble version? Gipasulob sa atong Japanese tutor og yukata ang atong foreign exchange student nga si John. Gamit ang honorific, ingon ang tutor. John-sama, kono yukata o omeshi ni natte kudasai. John-sama, kono yukata o omeshi ni natte kudasai. John, palihog suluban ning yukata. Sumahon taning leksyon na, atong natuki ang mga special honorific ug humble verbs sa mga common kaing aksyon sa hinapon. Pangalitan, mubuhat. Honorific kay nasaru ug ang humble itasu. Moadto, moari. Ang honorific kay duha ka buok. Irasyaru ug oide ni naru. Ang humble kay mairu. Mo-exister, animate, bali mga tao ug hayop. Ang honorific mao ra gihapon. Irasyaru og oide ni naru. Apan ang humble kay oru. Mo-exister, inanimate, bali alang sa mga butang. Ang honorific og humble parehas ra.
gozaru. Ang verb to be o kay sa Binisaya. Ang honorific para sa mga tao kay de irasharu. Ug ang honorific para sa mga butang kay de gozaru. Ang humble kay de gozaru gihapon. Mutanaw, honorific kay goran ni naru. Humble, haiken suru. Mangutana, wa ni honorific, pero adunay humble. Ukagaw. Musulti, ang honorific kay osharu. Og ang humble kay mosu og moshiageru. Muhatag, honorific kay sashiageru. Wa ni siya humble form. Hatag kanako, honorific kay kudasaru. Pero wa sad ni siya humble form. Budawat, why honorific, apan ang humble kay itadaku. Mukaon og muinom, ang honorific kay meshiagaru, ug ang humble kay itadaku. Mamatay, ang honorific kay onakunari ni naru. Wa ni siya humble form. Mahibaw, ang honorific usa ka noun, gozonji, ug ang humble form kay zonjiru. Musulob, ang honorific kay omeshi ni naru o omeshi ni nasaru. Wa ni siya humble version. Ug diri na human ang atong leksyon bahin sa mga special honorific ug humble verbs. Salamat sa pagtan-aw ug kita na pud ta sa sunod nga leksyon. Otsukare sama deshita. Tsugi no lesson ni mata aimashou. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpractice adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimashou. Otsukare sama deshita.